Inay total depopulation, test and destroy ang ginapatuman karon sa mga baboy nga nagpositibo sa African swine fever sa Davao Occidental. Hinoon, mamahimo pa nga makasulod ang mga buhing baboy o pork products sa probinsya basta lang dunay igong mga dokumento. Ano ang report ni Argel, relator? Mas istriktong ginapatuman matud pa sa Davao Occidental ang ilang biosecurity measures o quarantine protocols. Humantulo ka mga barangay sa probinsya ang nakatala og positibong kaso sa African swine fever. Hinoon gipakaro nga makasulod pa man hinoon ang mga baboy sa probinsya basta dunay saktong travel requirements. Meron silang shipping permit, may mga veterinary health certificates coming from kung saan ng munisipyo o cities or provinces na nanggaling sila. And then at the same time, may mga ASF negative test results naman po sila or ASF free na certification. Gikan sa nagpositibo nga baboy sa ASF, test and destroy sulod sa 500 meters ang ginapatuman. Diin kung dunay magpositibo nga baboy, maulang kadto ang ipailawom sa kaling. So lahat ng nag-positive natin, nalibing na din natin. In accordance with, siyempre, sanitation. Sa karon, nagahulat pa sa resulta ang provincial vet sa kaduhang batch sa hapit 30 ka samples nga ilang ipadala sa laboratorio. Tungod sa ASF, sumala sa PVET, dunay mga nagbuhi og baboy nga napugos sa pagbaligya sa bagsak presyo ang mga baboy nga litsunon nga ana-ana lang sa tag-usa ka libo ka pesos tungod sa kahadlok basin maapil sa depopulation. Parang medyo masakit din kasi sinasamantalan itong mga peddlers, itong mga bukag-bukag, or kanang mga kumprador, ganon, yung situation. And then sila rin mismo yung nagkakalat ng mga balita na naisaling, naisakit, naipatay. So, pagbabagsak presyo. Hinoon, wala matudpay na pamatud ang scientific study o research sa karon nga ma-infect sab ang tao kung makakaon og karne sa baboy nga dunay ASF. Apan kinahanglan gihapong magbantay subay sa meat sanitation and food hygiene. Tuig 2020, yang nahimong ground zero sa ASF sa Mindanao ang Davao Occidental, din gipatuman ang total depopulation tungod sa ASF. Una na gibutyag ni Pangulong Bongbong Marcos sa iyang ulahing sona ang pagpangandam sa gobyerno sa bakuna kontra ASF. Handa na rin ang pamahalaan na ilabas ang mga bakuna laban sa swine fever na magpapalakas sa mga alagang hayop at magbibigay ng garantiya sa mga magsasaka laban sa pagkalugi. Ako si Argel, relator para sa One Mindanao.